Ebanghelyo karon gisumada kini ni Kristo pinaagi sa mga kondisyon sa pagkatinunan o ganti niini. Ang mga kondisyon sa pagkatinunan nga nahisulat diha sa Ebanghelyo ni San Mateo daw sakit sudungon. Apan kini nagahulagway sa kamatuoran ng atong pagpili sa bisag unsa uban sa atong tibuok nga kasing-kasing adunay sangputanan. Ang pagpili sa kinabuhi uban ni Kristo nagkahulugan kini nga tanang relasyon nga anaa kita atong tan-awon diha sa bag-ong pagtan-aw sa kinabuhi. Kini nagpasabot nga mas tagaan nato og dakong bili ang atong relasyon sa Dios og dili mahimong babag niini ang atong relasyon ngadto sa atong ginikanan, mga igsuon o mga higala. Si San Mateo nagsaysay usab mahitungod sa niadtong modawat, gitawag ni pagka maabi-abihon sa mga tinunan ni Kristo. Si Kristo nag-ingon, kung kinsa gani kadtong midawat ug mopainom kanila, midawat ug mipainom usab kaniya nga nagpadala kanila. Dili gayud siya kawad-an sa iyang ganti. Diha sa atong unang pagbasa gikan sa ikaduhang libro sa mga hari, atong nabatian ang pagka maabi-abihon nga gipakita sa usa ka babay nga walay anak ngadto kang Eliseo. Sa maong pagka abi-abihon nga iyang gipakita ngadto kang Eliseo, si adunay paabutong ganti gikan mismo sa nagpadala kaniya, isip pinadala sa Dios nga tao. Ang pagdawat sa usa ka tawo sa ngalan ni Kristo, pagdawat usab mismo nato kang Kristo. Kita adunay daghang mga oportunidad sa atong kinabuhi aron mohatag og panahon ngadto sa uban, aron mahimong maabi-abihon og timailhan o presensya sa gugma sa Dios. Ang pangutana, ato ba kining gibuhat isip mga sumusunod ni Kristo? Isip mga sumusunod ni Kristo, may sama unta kita kaniya. Sama sa babay nagihisgutan sa atong unang pagbasa. Siya sa iyang pagkababay, iyang giandam ang lugar nga kapahulayan sa usa ka tawo nga pinadala sa Dios. Aron sa ngadto-ngadto siya tinuod nga makaalhagad ngadto sa uban. Ang maong babay atong mabantayan, siya wala maghuna-huna sa balos nga iyang madawat. Daw sama ni Kristo, nagmasinugtanon siya sa kabubuton sa iyang langitnong amahan, uban ang iyang timos nga gugma. Diha sa atong ikaduhang pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma,
iyang gisaysay kung kinsa gani kadtong nahisakop na sa simbahan isip binunyagan ang iyang kinabuhi, magkinabuhi nga sama sa kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo diha sa kahayan. Dili na ang kinabuhi sa usa ka makasasala nga anaa sa kangit-ngit sa sala. Sama sa giingon sa atong salmo, kita unta isip mga sumusunod ni Kristo, mag-awit sa kaayo sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Buot ipasabot niini, kita isip binunyagan, gitawag diha sa pagkasulundon sa atong pulong ug sa buhat sulod sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ang maong hagit nga gihisgutan ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, isip mga anak sa Dios, mausab ang hagit sa atong ebanghelyo sumala ni San Mateo sa giingon ko na sa unahan. Ang makaunong kang Kristo o ang pagkamaunongon kang Kristo. Isip sumusunod ang pagpili sa kinabuhi uban ni Kristo, nagkahulugan kini nga tanang relasyon nga anaa kita atong tan-awon diha sa bag-ong pagtan-aw sa kinabuhi. Ang dili paghigugma sa pamilya labaw sa atong paghigugma sa Dios. Ang pagpasan sa atong krus sa kinabuhi sama ni Kristo, nagpasan sa iyang krus nga puno sa kaulawan padulong sa Kalbaryo. Kini usa katawag sa pagkamartir. Si Kristo mismo nag-ingon na kinsa gani kadtong mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kaniya, makakaplag niini diha sa iyang gingharian nga walay katapusan. Sa katapusan, ato bang gibuhat o gipuy-an ang atong tawag isip mga sumusunod sa ngalan ni Kristo? Ang pulong ni Kristo kanunay naghupay kanato, dili lang ni adtong mga tinun-an niya, kaniadto sa buhi pa siya. Ang makabaton sa ganti maukadtong nagasunod, nagasangyaw, nag-alagad ug nagbuhat sa kabubuton sa Dios uban sa talagsaong gugma diha sa Dios ug sa iyang isig katao. Hinaot nga ang mga kondisyon, ganti ug hagit nining atong mga pagbasa karon makadasig ug makaaghat kanato sa pagka maabi-abihon ug mahimong tinuod nga timailhan sa gugma, presensya sa Dios, taliwala sa matag usa kanato. Himayaon ug dalaygon ng Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindo.